kining kamatayon wa gyoy ganahan ani. Lingiyay mong tupad na okay ra ka og mamatay. Okay lang. Liso rin. Di kita ganahan matay. Mao na karon bitang bago atol ra ba to sa birthday man siguro to nako na ay gipatay nga vlogger nga kapitan dito sa Digos. Luoy kayo vlog pa siyan kalitlag buto. Wa na. Wada nga tigpila ka segundos. Wa na. Pidok ng iyang tingog. Matay. Pusil. Ngana ba? Dali ra gyud kaayong kamatayon. Labaw na gyud matud pang Kristo. Pamatyon mo mga espada. Kuyawa na no. Likusan mo sa mga sundao. Punan pa gyud nga mapawong ang adlaw, motipas sa ilang agianan ang mga planeta, ang mga bituon, mga hug na magpaking na mga planeta, budaguok na mga bungtod, ang dagat, pagkangiluha ka na, no? Baha lang gani ni Tino, mura man gani tag ngilo man gani kay tanaw ng agi niya, gamay ra kay porsyon, unsa nakagtibuok na gyud malusno. Linyay mong tupad na stag mo abot na karong gabi no saman na arabaroy entrance exam or qualifying exam sa ato mga Sisters of Mary, Boys Town o Girls Town. May pagdinalang mo take sa exam, may kapuslanan tapos sa maning kalibutan na. Kawadaan ko nog paglaom ang mga tao, makuyapan, kahadlok, nana ba? Pero nindot kayo ang gisultis Ginoo, naingon siya diri pag-abot nas katapusan. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, ang iyan na aning giadresan, ang iyan ang mga sumusunod. Tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. So kining makalilisang kaayo nga kamatayon mao ay ni ang atong kaluwasan kun matuo tas Ginoo. Nga kisa maning mutuos Ginoo, ilingay mong tupad ing na tuo ka Ginoo. Mutuo basig tuo-tuo ra gyud nang imo. Ang tuo-tuo kana bitang pahimusla nato ang mga maayo sa Ginoo. Mao man ay tuo-tuo. Pahimuslan lang nato ba unsay maayo sa Ginoo sama nang healing. Ganahan kay tana, sus Lord, motuo jud kong you are the great healer. Ana, ang kanang mga grasya. Lord, nothing is impossible with your power. Mahatagan ra gyud ko nimo grasya. Ana, gusto kay ta ana kanang mga kalinaw, kalipay. Lord, ana, touch my heart. Ana, ganahan kay ta ana, no? Give me peace of my mind and my heart. Ando tagid ana paminahon. Pero inig-ingos Ginoo, pasana ang imong cross, higugmaa ang imong kaaway, pasayloag kapito ang nakasa nimo, ihatag ang tanan mong katigayunan ngadtos mga kabos. Di na badalor Lord, di na badalor. Pagpakamatay para sa imong gihigugma, Lord, di na sa madalor. Mao na akong giingon tuo-tuo, pero madawat nato nga ang Ginoo di ay mo'y magbuot sa tanan ug unsay iyang isulti atong tumanon nga malipayon kana mo'y pagtuo. Muna diri sa atong unang pagbasa si Daniel. Dili biya to sayon. Nagampo biya sa Ginoo katulos o sa kaadlaw, ipakaon naman hinuon siya sa leyon. Nagakamo din magsigig ampo.
sugot mo, igawas yung pultahan, ang naaday yung mag-atang de, pakaon kas liyon. Putlan kas imong liog, anong kasigi kag ampo. Gabinuotan in taos Daniel, oy. Wa gito siya magbinuang. Nagtahod siya sa hari. Pero, gimuan man noon siya istoryang bati. Di ba? Daghan ba yan naroon sa atong nasod, no? Tungod aning mga politicians nga mga laog kay kwarta, kani mga hangol kay gahom, kusog kay na sila mubutang-butang. Ang atong tinarong nga mga buhat, himuan nilag dautan nga kahulugan. Nya gamiton dayon ang balaod kay kani manggong balaod mga igsoon, mura sa ni siya og armas. Mura bag kana bang pusil or espada or sa pamailain. Kutsilyo. Posporo. Ana. Pwede na nimo gamiton aron mahatagag kaayuhan ang usa ka tawo. Pwede po na nimong gamiton aron mamatay ang usa ka tawo. Maurasad na ang mahitabo sa atong mga balaod sa simbahan. Hastang balaod sa Ginoo. Pwede mo na gamiton aron mamatay ang imong isig ka tawo. Kadaghas gipang patay sa mga pari sa una. Ito din mga inquisition, mga inana, sige pa manggani nagkuan karon. Sige pa manggani nagsaway karon. Pangpatay, pinaagis balaod. Adto lang si scientist nga si Galileo Galilei gi-excommunicate manggani ito sa mga Santo Papa sa una kay ang iyang scientific finding ni sukwahi sa barugadan sa simbahan, gi-excommunicate. Ang pag-abot na ni si kuan ba to? Saint John Paul II, murag nangayo siya pasaylo kay nasayop ang simbahan. Balaod ang basihan. Karon ay nawaragon na sila ang wa kadaog sa eleksyon pag-eleksyon mao'y gipalingkod. Ang nakadaog mao'y gitaktak. Pero gibasig balaod. Basig yung balaod. Sa to'y pangutana ni Senator Marcolita, itong hearing nila gahapon ba to, the other day ba to, ingon siya, kadungog ko nga si Saldi ko na anak ko no'y warrant of arrest. Siya na bitaw. Yang ano man lagi si Martin Romualdez, wa man lagi warrant of arrest, nga sila man tong duha mo gimensyon ni Gutisa, mo ka ito gibasihan. Siya na gifile na. Depende lang lagi na sa balaod. Muna mga igsuon, ang nindot yun nga balaod, maudi ay ang balaod sa gugma. Kay kani manggong balaod sa gugma, matud pa ni Kristo, kung ato gilang sundon, ang tanang balaod sa Ginoo o sa dinhis balaod sa yuta, matuman. Matuman yun. Basta sundo nato ang balaod sa gugma. Nilingay mong tupad. Na tinuod yun kang nahigugma nako. Ingna ba yung tupad? Kanang wa mulingi, mga yawan o na, nagsimba-simba na dinhi, pero wa mahigugma. Wawan mo mulingi. Nga ningo mas Kristo higugma ang imong isig katao sa mas imong kaugalingon. Nga nung man ka mulingi, kuno ba? Mao na. Usbaglingi, usbaglingi. Na tinuod yun kang, nahigugma nako. Kinsang asawaha dinhi nga tinuod yung nahigugma sa ilang bana be, taas ang kamot. Tinuod yun ha? Di ba duhara kabuk ang ni Isa niya. Dali kay ni Ana ang kamot. Ana lag kadiyo, tuman ana dayon. Niya man sa mga banag naong din kinsa man sa gyud kunong banaha be, moingon din padir tinuod gyud kong nahigugma sa kong asawa, taas ang kamot. Di ay ni Isa, istulirapas matas asawa, os dayon. Na, kana
bana pa lang ganina, asawa pa lang ganina. Samot ang gid atong ingnon, kinsay nahigugma din higyod sa iyang tanan nga isig katao nga tinud-anay, awa na hasta pare, magana na lang. Mao na balaod gyud sa gugma ug makabarog ta nga maisugon panahon na sa pag-atubang sa katapusan sa atong kinabuhi, labi na ginang kamatayon. Makabarog ta nga matud pa ni Kristo, tindog kamo ug hangad sa langit kay hapit na moabot ang inyong kaluwasan. Kana manggong nahigugma mga igsoon, ang una gid niya nang hunahunaon ang kaluwasan sa iyang isig katao. God is love. For God so loved the world, He gave us His only Son. O giunsa man ta sa iyang only Son, giluwas. Kay ang una giyong buhaton sa gugma, mao gyud ang pagluwas sa iyang gihigugma. Di pwede nga ang nahigugma magsigig dagmal sa iyang gihigugma. Mo nang di gid na tinuod nga gugma kung ang ginikanan magsigig latos sa ilang mga anak, magsigig pangasaba sa mga anak, magsigig kontrol sa mga anak, ni dako na lang mga anak, ni graduate na lang college, ang inahan lang gyapon mo'y magbuot, ang amahan lang gyapon magbuot, hastas pagpanguyab sa ilang anak, sila'y gabuot, kanus ang manguyab, kinsay uyabon, kanus ang magminyo, asa puyo. Grabe ha. Kinsa din hing ginikanana nga di gyud magbuot sa ilang mga anak ug kanus ang manguyab, taas ang amon. Kana, congratulations. Ugma, mabdos na ng inyong anak. Ayaw sa paderoy. High school pa na ako anak pader. Ay lagi pagbuot. Kamay magbuot. Tudloi lang sila unsaon paghigugma. Nya unsaon man paghigugma? Una, paglikay gyud sa sala. Mao nay una. Nya kanang premarital sex, sala man na. Likay, itudlo na sa inyong mga anak nga inyong gihigugma. Ikatulo, ay ikaduha day. Ikaduha, higugmaa ang makasasala. Ang una higugma ang makasasala. Nya kay kanang imong igsuon makasasala man na. Kanang imong ginikanan from time to time makasala man gid na. Higugmaan na kanunay. Ana. Unya, ang ikatulong buhat sa gugma, pasaylua ang nagsigig pakasanganha nimo. No na siya gugmang tinud-anay. Unya, ang ikaupat, alagari ang imong gihigugma, service. Ug ang ikalima, lima lay akong hisgutan, pakamatay para sa imong gihigugma. No, na siya gugma. Sa tuyo na, unsa to? Likay ang sala. Ang sunod, higugmaa ang makasasala. Pasaylua ang nakasa nimo. Alagari ang imong gihigugma. Kalima, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mangutana ko ninyo, nahigugma mo sa atong parokya? Unsaon man ninyo pag-alagad? Palit og slot. Sus kana gyud, pastilan. Kamaayo ginyo ana. Gilinga imong tupad ina magpakamatay ka para anang slot ni Father. Ina, pakamatay ka para sa slot. Oy, kanindot ana. Karon nanatay ikaduha. Aside sa atong tulo ka slots, naapagitay Sweet Notes concert. Palit mog ticket. Kutob karong December 14. So magampo ta nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, labi na sa atong mga gipasidunggan nga Sweet Notes couple, si BG o si Charlotte. Atong iampo sila. Karon ga concert naman sila dito. Sila Lapu-Lapu, karon asa na sa to sila. Niya maron sila Cebu. Atong iampo maayo ilang sitwasyon.
o niya maayo ang panahon. Sige, rabarog bagyo-bagyo. Ihatag untas Ginoo nga malingaw ta, makatabang tas parokya, niya labaw tanan, magkasuod ta, isip mga parokyano. Mga online parishioners, di man mo katambong, pwede ra mo mamalit og tickets, niya ihatag lang sa mga makatambong inyo mga kaila, mga kapamilya, kapuso nga di adiri dool-dool diya sa Pilipinas nga makaari diri sa atong parokya. Makatabang na mo sa atong parokya. Ang atong ticket sa gold 3,000, niya ang atong ticket sa silver 2,000, ang bronze 1,000, general admission 300. Sus ka na, palit mo na. Yung kapader, layo man kay ko. Ug naa kay kwarta, nahigugma ka simbahan, hala, palit. Unsa may ibaw sa simbahan nimo, gugma sad nga Dios nun. Iya sa kang tagaan og mga grasya. Kay kining atong concert, dili man ni siaw-siaw ra. Fundraising kini para sa atong parokya. Daghan kay tagtrabahoonon dinhi. Daghan pa kay tag himuonon para paghatag og pasidungog sa Ginoo. Si Daniel nabuhi, gipatak-um ang bakba sa leon. Pagkaugma ang hari, portigyong lipaya kay sus buhi day ka Daniel. Og ang kadtong nagsugo nga ipaiksa si Daniel sa bakba sa leon, apil pang ilang mga pamilya giiksa ngadto moy gipulig iksa, wa gani kuno mutugkad siyuta, giwatas-watas nas mga leon. Unsa man na siya nga teaching, ayaw gyud dagmali ang imong isig katao, labi na ginang mga buotan. Mubaos gani ang Ginoo nimo, apil pang imong mga anak, madaot gyud na. Apil pang imong sunod nga generation, madaot gyud na. Kung magbinuang ka karon, di man gani ipabinuangas Ginoo ang mga dautan, pasayloon man gani, samot na ginang buotan. Ilas na lang lingi sa imong tupad. Yung na ato yung unungan sa pader ha, kay buutan ra ba nga? Ina ba? Ako lang ni iko ang kuan ba? Ako lang ni. Ay jud ko binuangi nga mag-ingon-ingon mo wa mo'y kwarta, kaya di mo musuporta sa atong slot o kaning concert. Nya na ade kay kwarta, pantay lang yung diya. Nindog na ta.